Mga taxi drivers nagpanon paingon nga to Cebu City Hall sa pamasin nga mahatagan silang Tagsa ka Sako'ng Bugas sumay isip ayuda sanglit wa na sila makabiyahe. Apan wa sila'y nadala tungod kay ang mga PUJ drivers lang ang yatagan sa ayuda. Mahimo na usab nga makabiyahe ang mga taxi drivers sugod sunod semana. Aniya ang report. Ingon ni kadaghan ang mga PUJ drivers nga bidagsa sa City Hall diin yapon-apon ang tag-usa ka sakong bugas. Gawas kanila, namasin usab ang mga taxi drivers nga mahatagan sa Cebu City sa susamang ayuda. Nagpalista na sila kagahapon sa hapon uban ang mga PUJ drivers apan wa matawag ang ilang mga pangalan karon. Sagad kanila naghuwat sa sayong buntag pa apan nauduhan na lang wa gyapon na dawat. Ilang ipadayag ang kalisod tungod kay wa naman sila'y malungag nga makapakaon sa ilahang pamilya. Busa, nangindahay sila nga mahatagan usab og bugas. 2 ka buwan sir, kapin. 2 ka buwan na kapin, way. Pila ka pagkanak nimo? Wa, na ako nga po usa. Nya. Nagsalig mo sa ayuda sa gobyerno. Oh, nagsalim mi namin sir. Wa gid sir. Mura ning bugas among ipaabot ron sir kaning ngatag. Babot dawat sa bugas, ayuda. Makadawat yun sigurado ang mga taxi driver. Di pa ko ka sure po sir, ihatag. Ingon sila, ang nalista ko ng gapon, ihatag. Apan giklaro ni Atty. Ray Jalon ang tigpamaba sa mayor nga way labot ang mga taxi driver kay giuna pa nila ang mga PUJ drivers. Gawas pa mahimo na kunong makabalik og biyahe ang mga taxi drivers sa sunod semana. Dugang niya nga kadtong mga drivers nga mulupyo sa dakbayan sa Sugbulang ug sakop sa mga kooperatiba ang ilang hatagan. Sa pagkakaroon na nga hugna ang PUJ drivers ang hatagan kay ang mga taxi drivers mangod karong June 7 makalawig naman sila sa atong kadanan so makapanginabuhi na sila. Usa ka libo ka mga drivers sa PUJ ang hataganan sa dakbayan nga nasugda na kagahapon adlaw. Samtang gitanaw usab sa dakbayan ang posibilidad nga mahatagan og ayuda ang ubang grupo sa mga drivers. Kini ang sitwasyon karon diri sa Cebu City Hall diin bidagsa ang mga drivers sa PUJ ug sa taxi ganit dunay uban nga mga habal-habal drivers nga namasin nga basin sab sila makakuha og ayuda gikan sa city government. Matud pa nila human sa kapin 2 ka buwan nga wa sila makabalik sa kalsada, nag-ilaid sila sa kalisod. Mao ni nga dako na kayo tabang alang kanila ang ayuda gikan sa ato ang gobyerno. Kauban sa Carlo Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.